non confunde. Dili kita pakyaso ni ining paglauma nga nagagikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa Roma, Roma 5:5. Nagahisgot ni anak nga dili kita pakyaso ni anak paglauma. Hope does not disappoint. Niyan ang dokumento number 10, nagahisgot that we will become tangible signs of hope, especially to our brothers and sisters na nanginahanglan ni ini. Nga kita mahimong timaan sa makita, madungog, mahikap na paglaom. Isip mga magpapanaw. Makita, mahikap, madungog. Patilon po nato, mahikap, makita, madungog, masimhot, tangible signs of hope. So, ang ato kay pagpanaw, wag ang tananiluhan na makaabot niya ng atong padulngan. Apan di ay, ni atong pagpanaw, kita usab naniluhan na mahimo kitang kabahin, timaan, nga ang uban maabot ni anang maong padulngan. Pinaagi ining maong kapangalagaran, ako untak ka na maangko. Hope does not disappoint. Dili kitang pagyason ni ini paglaom. Ang dokumento nagahisgot nga kitang tanan nakasinati o diha sa atong kasing-kasing unsa ka ng paglaom. Everyone knows what it is to hope. Ug mao nga nagahisgot kini nga hope dwells as a desire and expectation of what is good to come, despite not knowing unsay ana sa unahan. So ang paglaom mao kanang diay tinguha sa unsay maayo, bisan pa man wa nato mahibati unsay umaabot. Kahinumdum siguro kita nga diha sa pagsugal nato sa bagong tuig unsay atong ipanghimo. Doon lang tayo iingon nga mga palihi. Samtang ang uban nga mga ingon palihi, naabot na sa gitawag mga pagtuot-tuot. Pero kung sa man kini nga mga lihong upuhan, nga diha diay sa atong kahilagman, naninguha kitang kaayuhan sa umaabot. Huwag kita masayon unsay umaabot, pero ana sa atong kasing-kasing ang tinguha niya anang kaayuhan, niya anang kaabunda sa umaabot. And that is hope. Hope ka na ang paglaom. Pero labaw niya anang gitinguha nato ng kaayuhan, kung atong mabantayan, mga kaayuhan na kalibutanon lamang. Nauntang kita malayo sa sakit, kaayuhan na kita magmalampuson, kaayuhan na maayong dagan sa atong kinabuhi, ug panginabuhi, mga kalibutanon lamang. Busa ni ining pagtuig sa Jubileo, ipahinumduman kita nga kini maong pagpanaw sa paglaom nga ang atong padulngan dili lang kung atong panandaman, dili lang ang kinabuhi nga anaa nato karon, pero ni anang kinabuhi nga nagagikan ni anang Dios, ni anang pulong nga nahimong Dios nga nagpakatao ug kinilupuyok uban ka na. Mao kani ang atong kalipay, mao kani ang atong paglaom, mao kani ang atong kalingkod diya sa pagpadayon sa atong pagpanalangin. Mao nga usbong ko ang pagpahinumdum nga niining maong panaw diha sa paglaom isip mga kabahin sa bahay ng apostol atong hinumduman
nga dili lang ay destinasyon ang ating unaon, pero labaw sa tanan ang relasyon. Relasyonado ngadto sa Ginoo, relasyonado ngadto sa ating isig katao, ingon man ang relasyonado sa kabuhatan. Kabahin kini sa atong pagpanaw diha sa paglaom. O isip mga nangalagad sa simbahan, diha sa kinabuhi ni San Juan, kita gipahinumduman nga dili di ay nato eksklusibo ang gasa sa pagpangalaga. That we will be able to recognize the giftedness of the others. Uban na mga organisasyon, uban ng mga kapangalagaran, aron kita magpanaw uban sa paglaom. Mao nga diha sa liwa ining jubileo ang atong pagpasalamat sa matang usa nga karon ani adili uban na usab sa gasa sa presensya nga nahimong kabahin nato sa pagpahinumdom ni anang Dios nga nagauban kanon. Nanghinawag ako nga hatagan pa kita dugang kadasig nga ni anang maong paglaom nga nagapanaw na ang pagsulay, anang kasakitan, anang kamatayon, pero ato butan ka ng paglaom nga nagagikan sa pagkamanaw tayo. Kay si San Pablo nagasulti ka nato nga malipay kita taliwala sa atong mga kasakitan. Kay niya mo kasakit kita unta magmalahutayon o diha sa pagkamalahutayon kita kahimutan sa Ginoo o sa iyang kahimuot kini naghatag kanato ug paglaom. Roma 5:3 ngadto sa 4. Busa atong hugdan kanang maong paglaom. Hope does not disappoint. Dili kita pagyason ni ini paglaom.